pamalandungan ang Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 8, versikulo 12 ngadto sa 20. Mayong hapon kanatong tanan. Mga igsuon ko diha ni Kristo, atong na dunggan karon sa atong santos nga Ebanghelyo, nga diin si Kristo miangkon og iyang gipahibalo ngadto sa katawhan nga siya mao ang kahayag sa kalibutan. Ug unsa may tubag sa mga Pariseo, miingon ang mga Pariseo, butbot di mi kadawat ana. Nan atong tan-awon mga igsoon sa unang bahin sa atong Ebanghelyo, nganong do na may tao nga dili makadawat sa imong gisulti. Ato sa hunahon ang tao nga dili makadawat sa imong gisulti. Ngano man, number 1, siguro ikaw dili katuuhan kun mosulti. Ay di na lang ko mo farther ado o nganong dili ka katuuan kun ikaw ang mosulti. Wa man ko kahibaw unsay background sa imong kaugalingon ngadto sa imong silingan o ngadto sa imong igsuon. Basiguro nga kamo nagkagubot kaniadto o diay higayon nga ikaw mihimo og usa ka pagpamulong nga diin dili tinuod, mao na nga wa na siya motuo kanimo. Ang laing bahin mga igsuon, ngano kaha nga ang imong igsuon o ang imong isig katawo dili dayon motuo kanimo. Siguro dili siya motuo kanimo kay ang iyang gitanaw ang imong estado sa kinabuhi. No? Dili ka katuoan kay siya mas labaw pa nimo. Mao nga ang tao sa imong gisulti kaniya dili dayon siyang mudawat mga igsuon. Sama sa gisultis karon sa atong Ginoo nga siya mao ang kahayag sa kalibutan. Iyang gitawag ang tao, iyang gisultian ang mga Pariseo, mismo ang mga Hudiyo, nga ang musunod kaniya adunay kahayag sa kinabuhi. Mao na mga igsoon ko diyan ni Kristo. Kung ato sigurong tan-awon diha sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi, unsa may imong ikapasalig sa tao kung ikaw musulti na kaniya mahitungod sa imong laraw. Kada mo yung ka nga, hunungan na ng imong sigig, sige nimo og tawag na to aning paninda og ginamos. Hunungan na. Pagbalhin, paninda na sa saging, mantikaan o barbecue. Kay kusog kaayo. Paninda. Hunungan na kay kanang sige kag ginamos. May nagmuuwan kay mao na kusog kag ginamos uroy dili muuwan biron panahona nga magsugod ng init. So muhinay na ang ginamos. Sa magusa naman lang ka. Ang ginamos imo na sa gibong barbecue, alisod sa kayo na. So mao na nga nituo dayon ka. Mao ni usa sa butang nga diin atong tan-awon, mga igsuon. Nga kun mosunod man ugaling ta, siguro agyon nga dili na ka moatras. Usa gina kabutang nga atong tamdan sa atong kinabuhi. Ngano man, kay ikaw mitahana sa imong kaugalingon, mga igsuon. Tuod man nisugot ka nga mag-barbecue na kag saging. Barbecue dire usa ka iskina. Pag-abot nimo ngadto sa unahan, nanasay ng barbecue saging. Nya ingana ba yata mga Pilipino? Barbecue saging. Nya kusog naman sa gadto. Gibutan nga sa nimo diri tong ato nga dapit. Naana ko'y nag-barbecue saging. Hangtod ang tibuok kali puros ng barbecue hay saging. Pangutana, kinsa na may mupalit? Kinsa na may mupalit? Kabantay bitaw ko kaning katmon man siguro na. Nay, katmon.
Nadihin, taas kayong linya sa puros bibingka. Bibingka tanan. Maglibog ka sa kapalit dapita. Oo. Kaniadto, dito pa ko sa barili. Pagdayon ako, tangka niya ng mantalungon. Naglinya na dihang magbibingkahay. Naglinya. Tanto pa na kong pili. Pader, ikaw man din na pader. Kanini ang init ni akong bingka. Unya, pinalaki ni nga bibingka. Dili ni binabay. Pinalaki na. Kaya kanang laki nga bibingka, gisagulan man nagitlog. Basta laki. Oo. Ang mailhan nimo ang bibingka nga babae na may liki. Pero ang sa babae, as lalaki, itlog ginagisagol nila, espesyal mga igsoon. So karon dito na. Ko lamian gini pader. Ko adi lang ko, ato lang ko sa unahan. Nara nimo pader, basta kay init pa ni, lami kay ni nga bingka ang ko. Dito ko sa unahan. Kay gutom naman. Ato lang ko unahan, Brad. Unahan. Sus dito naka-timing ko, pagkaon ako. Gutom na god, kaon diretso. Pag-abot na ako sa parokya, awa na. Naglain ang akong tiyan. Kaingon ko, buhangaw wa man ko mutuo atong laki ganina nga nag-offer sa iyahang laki nga bibingka. Namili man jud kog lain. Kung ako pa siguro tong gipili ang unang offer, murag di siguro maglain akong tiyan. Mana nga sa kalibutan mga igsoon, lisod kaayo ang pagpatuo nimo sa tao sa imuha mismong isulti. Maubitaw na nga kining mga sales agent nga magbaligya sa ilahang produkto, mga igsoon, tarungon gyud na nilag sulti nga pulido gyud ang tanan. Tarungon gyud nilag sulti. Ni offer sila og lana. Nitong panahon nga namatay ang mama ni Father Rican. Ni Father Rican, namatay ang mama. Pagkahuman, dihay taga Toledo. Saan kinini ang usa ka bag-ong parokya di as Toledo mga igsoon. Niya mi anhis parokya nakailaman ako. Nakamayong pagi ko sa iyang hitsura. Niya ni offer sa pader kanang politiko ko anbi kanang lana ko patay daghang bagog lana diri sa kwarto nako. Ko para unsao man nako. Pader nindot kani akong lana pader. Sulay lang gyud. Iya din ko gihaplasan. Haplasan ko niya. Kay mao man ang mga endorser, musulti man gyud og maanindot kayong mga pulong. Unya, di mo gyud nga mailad jud ka, maduhig jud ka. To, haplas din siya. Kani pa dira panuhot man di pa dira na timingan man na ako'y panuhot. Kay nako kaning panuhot sa babae ni napo din is lucky. So timingan man kani pa dira panuhot man ni pa dira, di ba sakit man? Ubitaw sakit bitaw. Iya day gihaplasan ana. Mihalang nga mibugnaw unya iyang gihilot-hilot taod-taod mga igsoon nawagtang ang panuhot. Sos nakaingon jud ko wa na mopalit jud ani Ros Boltron. Nakapalit jud ko mga igsoon 5 ka buok. Palit jud ko. Nya karon mao'y gamito na ako kanang kung hiloton ko sa akong sakristan mayor. Sige gamit nako karon di na gyud matangtang ang panuhot. Mao sa ni problema ron. Mao na nga kun mutuo ta, musunod ta mga igsoon, di na gyud ta muatras pa. Mao ni ang buot nga ipaibot sa atong Ginoong Hesukristo nining unang bahin sa atong santos nga ebanghelyo mga igsoon. Kay ang atong Ginoo sa iyang pagsulti kanato mga igsoon kuno ni Kristo, atong hinumduman nga ang iyang pagsulti kanato dili kini siya aron paglingla kanato. Wa ang Ginoo bisan tuod giingnan siya sa mga Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod. Ang imong gisulti bot-bot nitubag bagod ang Ginoo ni bahos ba siya? Ikaw pod bot-boton. Ni baos bang Ginoo? Wala mga igsoon. Ang imong bana, pagingon niya, pagpangutanan nimo, diin man kagikan. Dito ko sa simbahan nagampo. Unya niyon dayon ka. Di ka mo to, dito ka sa sabungan. Nitubag bang imong bana nimo nga. Niyon siya. Sumbago no ti ka?
Ningon ba imong bana na nimo? Wala. Hilom ra gyud siya. Kay nahibaw man siya nga gikan siya sa sabungan. Kung iya pang palapdan, mag-away na maayo. Ha? Mao na ang Ginoo mga igsoon, wa di gyud ni siya mubaws nato. Kung ikaw maisugon sa imong gisulti, nga diin ikaw mo reject kaniya mga igsoon, mo salikway kaniya, ang Ginoo si Kristo wa gyud in town siya mo salikway nato. Ngano man kay dili tuyo sa tong Ginoo nga mahisalaag ta sa tong dalan sa kinabuhi. Ari kuno ta sa ikaduhang bahin sa atong ebanghelyo karon mga igsuon ko diha ni Kristo. Nan giingon sa tong Ginoo nga siya adunay kapaingnan ang iyang amahan. O niya kung siya maghukom, tinuod ang iyang paghukom. Kung siya mo judge, tinuod apan di man siya maghukom. Kung iya man gani na himuon, siya og ang amahan maoy maghimo niini. Og ang iyang paghukom dili alang sa imo kaalautan. Nan karon miingon man si Kristo ngadto sa mga Pariseo og sa mga magtutudlo sa balaod. Kamo kung maghukom, tawhanon apan ang akoa langit nun. Nan unsa man kining maong paghukom mga igsoon, nagiingon nato ron. Sa kalibutan, mga igsoon ko ni Kristo, kung naa ka sa usa ka trial, labi na giyod sa Supreme Court, mga igsoon, daghan sila nga mga hurado. Daghan silang mga hurado. Nga diin, maoy mo timbang o mo present sa ilang kaugalingong tagsa-tagsa ka argumento. Oo, daghan sila. Labi na itong nahitabo nga impeachment trial. Pila gusto ka impeachment trial ang nahitabo. Gika ni Irap Estrada hangtod sa pipila ka mga kadagkuan naghupot sa pangagamhanan sa tong gobyerno. So daay mga hurado nga mutimbang mga igsuon. O unya unsay nakaporke sa ato ang kalibutan mga igsuon. Unsay nakaproblema nga kun ang maong desisyon o ang gipakanaog nga desisyon maoy tinuod, kini siya adunay kakuyang. Ngano man mga igsoon, ayo ka ikaw imong i-present ang imong ebidensya, mo present pod siya sa iyaha o gunya mga igsoon ko ni Kristo kun ang matag usa adunay iyang kaugalingong agenda. Example, ato tagang ehemplo. Kung ikaw, dinhi nining katilingban, doon na kay negosyo nga ibutang, ibubo, nga nagkantidad mga igsuon, o ga 1 billion, dako-dako ng kwartaha. 1 billion. O kunya, sa pagpresente mo niya na, doon naman ay mga tao nga mutimbang, dawaton ba o dili. Nan, ang kalibutan, mauni ang gamiton. Unsay mapakanaog o unsay nadawat o nadesisyonan sa tanan, mao kana ang atong tumanon. Ang pangutana mao kini, kun ang matag usa adunay iyang kaugalingong agenda. Kung moingon, magnegosyo ka. Unya, ako, naaraba ko yung negosyo nga gamay pa. Dili susama sa imo nga dinagkuay na gyud na. Maunsa man ang akong negosyo. Dili nako ni tagaan o pagtugot. Ngano man kay duna man kay imong kaugalingong agenda. Kana bitaw mga tower ron dinhi nga nagdaghan o mga igsuon. Kung ikaw maoy tag-iya ang mga yutaa diha naay mosulod kay magtukod silang tower, mga igsuon. So, muingon jud ka niya, ikaw maoy hawd niya ng lugar, muingon jud ka, ngano na man sa imuha, nga kalapad ani akong yuta, mas lapad pa na sa imong naong, kalapad akong yuta, ari na lang sa kuang yuta, ngano sa imuha pa man. Maunay nakapurke kun kana maoy atuang SOP, Standard Operating Procedure,
dinhi sa kalibutan, mga igsuon. Pananglitan ang imong silingan, kamong tanan o silang tanan sa imong silingan, mga marites o mga sa tungusa mga mirasol. Kung kamong tanan, ikaw na lang usa, maoy esperansa. So silang tanan wala na magkauyon, ang mga balhiboon ug baba. Nga kini siya angay natong papahawaon niya, nagkauyon man tanan, kundi mapahawa jud ka. Kung viva voce, mga igsuon, ang atong pamaagi sa kalibutan aron dunay desisyon nga mapakanaog, niining tungora, mga igsuon, dinhi kita na nahimong mahuyang. Unsa may gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo, kung maghukom siya, ang iyang paghukom adunay maayo nga madangatan ang tao. Unsa may paghukom sa Ginoo alang sa atong kinabuhi, nga kita, mga igsoon, nga iyang gisultian o iyang gisugyutan o iyang mismo nga gitudluan, adunay kapaingnan o adunay kaugmaon sa atoang kaugalingon. So lisod kayo, mga igsoon ko ni Kristo, nga lutuon nato daan ang unsay ato ang gusto nga mahitabo. So maubaya ka na ang permanente nga mahitabo. Lutuon daan ang desisyon aron okay na ang tanan. Wala na'y reklamo pa, mga igsoon. Apan sa Ginoo, lahi. Mga igsoon, lahi ang sa Ginoo. Nga naman, kayang iyang pamaagi, dili gyud kini siya nga ang pabor tua sa iyaha mismo isip usa ka gamhanan. Wala. Ang iyang pagka-Ginoo, wa niya tagay, mga igsuon og higayon nga ang tao mapailawom og mamahimong ulipon diha sa iyang mga desisyon. So mao nga kung atong tan-awon sa matag adlaw ang atong kaugalingon diha sa atong mga paningkamot sa atong kinabuhi, nan, mga igsuon, mas maanindot nga dili lamang kita maoy mo desider sa atoang kaugalingon. Aritas managtiayon, mga igsuon. Gikasal mong duha. Pagkasal ninyong duha, humaniini ang nahitabo, kamong duha nag-ipon na. Isip bana o asawa. Nan karon kay naa naman mo sa usa ka balay, syempre, ang inyong pagahimuon aduna gayoy linugdangan sumala sa inyong na desisyonan. Nan moabot man ang higayon, mga igsuon, nga dunagyoy paltos sa mga plano. Ang pangutana, kung ikaw ra maoy naningkamot sa imong kaugalingon o wala ka mo konsulta sa imong bana, unsa may mahitabo? Dili manggugko mo konsulta, padre, kay nga naman basig dili mo sugot ang akong bana. Nan karon, kung ang imong paningkamot, mga igsuon, kung kini siya napaltos, kinsa may mudupan niini. Mauna nga sa managtiayon, mahitabo ang away. Ay lang mo kasuko, ha? Kay tinuod ra ba na? Tinuod dili. Tinuod dili. Tinuod ka na. Mahitabo ang away. Nga naman, kay wa mangonsulta, ni diretso lang og desisyon, hala ni abli og bag-ong negosyo, o tanawa. Nisunod yung ka ng negosyo nga barbekyong saging. Tanawa ron. Daghan na kayo sila nga nagbarbekyong saging. Tudloan ta mo, mga igsoon, aron mo click ang maong negosyo. Dito mo'y nagbarbekyong saging. Ang sunod, ang imong negosyo, hukog sa saging. Mga tawar ba mo? Maulay tinuod. Hukog. Kaya nga naman, daghang kayong barbecue nga kanang hukog sa saging nga gituhog, nga gipanglabay, punita na. Scotch Brite na balik, nebrasi og maayo, ibuwad sa init, imong pabukalag kadiyot, human, imo bakang pinturahan og lain-lain kolor, ibaligyan imong balik. Kundi okay na. Barbecue. Unsay sunod nga gamiton para mag-barbecue kag saging? Unsay sunod? Mantika. Mamaligya ang sunod.
Karon hukog sa saging, sunod mantika. O mamaligya kag mantika. Nakay kompetensya Nakay kompetensya wala? Wala. Mang barbecue hayog saging, karon nagmaligyag tuhog sa saging, sunod mantika sa saging. Unsa pay laing ingredients niya ng barbecue sa saging? Ang sunod kadto mismo ang asukar. Oh, di ba? Oh, asukar. Mamaligya kag asukar. Naabay mo kompetensya nimo? Wala, mga igsoon. Unsa pay sunod sa asukar? Ang haling sa saging. Ayaw ang gas, kundi kahoy. Mamaligya sa kahoy. Siya ro nagpasunod mo diha. Oh? Kung naabay kompetensya? Wala, mga igsoon. Kundi nagpundok hinoon. Mga maligyag saging. Hukog sa saging. Edible oil. Sa sunod, asukar. O sa sunod, sugnod sa saging o sa barbecue. Ang katapusan, saging. Saging yun. Kato siya, adto mo palit aron himuong barbecue. Ya dinis Danau pagkakusuga mga ons taga Danau barbecue naapil gud ko. Oh, apil ko. Usahay mo abot sa kong kwarto, sa kong gahigahi maning saging gahapon man siguro ni. Pero alami mangyapon? Lami mangyapon mga igsoon? No? So kanang mga igsoon, kundi magkapundok na mo. Ano induta no? Kanang maong lugar mahimo gyud nga mulambo. Og maunay atong himuon mga igsoon. Diya sa tong kaugalingon. No? Aron dili mahitabo ang gubot. Og mao na nga mangayo ta sa grasya sa Ginoo nga kini diyang tanan nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo dili di ay alang sa atong kalautan. Dili ta masuko mga igsoon kung kita pagasultian sa atong silingan, sa ato ang igsoon nga mao kini ang tinuod. Kay ngano man maghatag man kini kanato og giya og lamdag sa umaabot nato nga pagkahimuon nga mga desisyon. O mangayo ta sa grasya sa Dios mga igsoon. Nga unta ang Ginoo sa kanunay nining kapanahunan sa Kwaresma magpamata sa atong tanlag o usab sa atong salabutan. Nga unta kita magpabilin o mupili gayud kaniya. Amen. Manindog